Suko gani ko kay para lambingon ko nimo. Kay wa man ka kasabot mong nag-away noon ka. Huwag ka ta. Ano ka, oy? Ano ka, oy? Mga tao diri di ko manghipos. Sa kana ray man kasoko. Ako manghipos na ay. Hipos. Tuog pa ko kay kapoy kayo. Wait, hawa dia. Unsa man ay mo man kuwaong kay bok na naghigda ang tao. Higda. Sus, sa mga gisulaan na sa gang. Good mood pag gani kay kagapon karon wa na sa. Gapon man tao. Lahi na sa garon dapat. Kuhaon niya ibalik unsa man gyud. Unsa Ay man? pagbuot. Ina gyud babae malikoy. Oo, balik sa trip na ni metaan. Ay, mao na. Ay lagi pag rugby wa pa kay kaon. Balik sa dia, hawa dia. Oh, Oo, balik sa may problema gini mo. Suko-suko. Ala, oy. Unsa naman taang ka, oy? Kuya naman, sige ka pang... Ay, tuwag ka diri. abog kayo. Kuya, ano niya? Ay, saan ka? Ayun sa may problema ni mo. Sulot igod. Anong suko ang gagalit nga kay labtik? Mao bitang nasuko ko kay wala ko nimo hilagte. Kaya Masukon. Masuko na yun kag wa kay labti. Unsa na gud tayong utok ano? Babae ra ni. hilabtan ba hilabtan ba? Hilabtan kada gabi eh. Hala, unsa man taong ka eh? Kana ra day mo. Kadlaw na oh. Tintrabaho na nimo. Kadlaw na day ay. Mo den parte ng hayaga no? Asa di nga country? Okay. Sorry, kasukaan din mo oy. Hawa ka dagang kuan, dagang litod. Sagdi na atitod ay ako bitay pamaakon. Samtang ka ay suko na gilabtan. Mao gani nasuko ko kay wala ko nimo hilagte. Ada. Hilagte ko kausa di ba? Mawa na ni ako sapot. Oh, gilabtan natin ka. Hilagtan ang ako pa yung inject. Dili ka na nga hilabot. Kita Abang bag-o pa nag-i-inject-kan. Ay pang inject na nusok pa. Wa na day no nalimot ko no. Ning murag ning saka na gyud ang dugo sa iro sa imong utok. Mao din ang isog kay ka. Kuya gyud ning Pasanginlan na sa paakan limong ng iro iro. ha. Pasanginlan na sa limong iro. Nga na natural. Dili kay nga ana. O karon sukad na paakan kag iro. Talit lang kag kasuko pasabot ana. Ning saka na sa imong utok padong ang dugo sa iro. Hala. O siguro unyang alas 12 adto na ka kalsada manggukod ka ag motor. Ha? Taga alas 12 kuyog anang mga iro na tay siyas. Mo na resulta. Ato paglaing-balay. Di man mananaw magsinispada. Eh mo sa kong gisuga. Oh. Kinsa man imong sa ngayon 2 months ka. Ang akong giingon nga nasuko ko kay wala ko nimo hilabte. Nganong naabot man ka sa pinaakan? Agay. Gihilabta na ka. Dili lagi ka na nga hilabot. Ambot na lang yun nimo sa Rio. Unsa man taong ka? Unsa man taong hilabot imong kuan ay? Ayun taon nagamita ang tao ng dugo sa iro. Nangubugan, maisig suko-suko de ay kapuya ba ana. Maynaon. Gani, nagsuko-suko gani ko. Kay para lambingon ko nimo. Kay wa man ka kasabot mong nag-away noon ka. Oh, ayaw na kog lambinga, buwag na ta. Hala. Kakuyaw gining mapaakan og iro.